Uy, si kuya, atuan daw na ako ba? Ya! Ya! Unsa na? Lanso na siya. Palit ni kuya be. Baligya ng bataan. Sa baligya nimo? Ano be? Lansunis man siguro ni. Unsa na baligya nimo lang? Lanso na siya. Ha? Lansonis. Lansunis? Hilo pa malagi ng uban. Tamis na pila man kilo ana? 50 raya. Sure, 50? Oh. Tamis kaya ni. Oh, tapos Ha? kasi yung relasyon. Uy. Tamis gid siguro ni. Eh, tilawan ako, ha? Pwede ra mo tilaw, Ah. ha? Sige, patilawan ako be. Tilawan ako ni ha? Lami ba ni mo lansunis? Tamis ba ni? Tamis lagi na iya. Okay lang. So, mas luma, hilo-hilo, magaling uban good. Pilang kilo ani? 50 ya. Aslo man ang uban. Sagol man siguro ni. Dili. Isa ra ni kapunuan. Oh. Nay uban as tamis siya pero nay uban aslo man lagi. Tamis man na iya. Ikaw, ang kuha na gunin na. Ang ka magaling na. Pila kilo ani usab? 50 ra. 50? Oh. Nga kay. O pag itagamtam pa nako ang imong lansunis ug tamis bagid or dili kay. Putol na ako ni isa ka pumpong day ha kay. Sige tik giati ko nimo ani ba sagol na ano pa? Pahilaw oh. Ya, murag dagan-dagan na gud imong nakaon niya. Ha? Ay, ara ka lang. Palit, me, kuha tani, kuha tani isa kilo ha. Kaon ka? Okay, mukhaan pud akong misis. Ya, murag dagan na jud kag natilaw ya ba. Murag dagan na kag natilaw. Ayangan kay giklaro pa man ako og tamis ba or dili. Ah, unsa man? Not good. Ah, sa Unsa man? cute na nimo. Siguro ka. Gigamay pa ato ko na tilaw. Unsa man na, kuya? Unsa? Gamay ra man ito kong nakuha. Aso mas mo ang uban good. Unsa man mo kay klaro yan? Ay, mo ginagiurot pa. Tugang ko ba tabi pwede ko alkanse. 20 na lang tanan dag. Imong kuan mo lansunis nimo mga hilaw ang uban 20 na lang ni eh. Ambil na yun bo. Gani 20 na lang gani okay ra. Oh. Ano 20 ra niyo. Oh. Sabi mo, 50 orang kilo. Ay, ang 20. Eh, good. Okay ra mo kasi imuha kaya. Di na, sa man nakuha na ni. Mo na ito na ikaw. Hoy, suko ng bataan ni. Hoy. Kaluuran man ning bataan ni ko. Mabog lubot ng bataan, luuran kayo. Di man gyapon ko alkansi kay kailaha man tong lansonis. Ano man karon ni? Magaling kang kupal ka. Salamat. Taon pa jud ko, naka 20 pa jud ko. Me, nasuko ang bata eh. Nahurot akong tilaw. Nagdabog-dabog, nilakaw. Itagarar akong 20 oy. Aslo man yung mga lansunis. Hilaway ra god. Murag tamis pa tong lansunis ani. Side ako. Awa. Ay, oo. No. Magkuha ko sa tuwang lansunis ha. May klaro tong bata at may aslong man ito. May pagkani. Oh shit, not Ano gihagdan lang diri? Hala! Me! Ikaw ata naglansunis, me!